Bisan sa wala pa masulat kining mga ebanghelyo, mga epistolar letters o mga sulat ni San Pablo, adun na may mga sinulat na mga istorya. No? Sa kautoran na ginganlag Aesop, nagsulat siya o mga gagmay nga mga istorya, mga mugbo nga mga istorya din, ang iyang mga characters mahimo og mga mananap, mahimo og mga anas kinayahan nga parehaso niya og susama og mga tao. So before sa the birth of Christ, danang gitawag na to Aesop's fables. So mga Aesop's fables, nakadung na siguro mo niya na muna sa eskwelahan ko niya ito, istorya sa mga maestro na ito, tabahin ng mga istorya lagi sa mga usahay, maghimuta o binata na istorya, pero dako o glaom kayo ang mga mensahe. Sama sa mga iyang istorya, the story of Aesop, sa fables na, nagtawag ng fables, gitawag o pakiglantugi o pakigaway, pakigbangi, kuno sa adlaw o sa hangin. So, nag-indigay sila, kinsa magkikusgan nila, kinsa magkikamana nila. Muna, ningon sila nga ato ning testingan. So, ayan na ni. Noon na kano sila nakita, nga sa katao, nga nagkupo o nag-sulol siya jacket. So, ang ilang bet, ang ilang sabot, na kinsa yung mas labing kusgan, kung kinsa katong makapahubo sa hubuan sa maong jacket ang maong tao. Una-una dayon ang hangin. Perting kusuga, kurus. Ang itayhupan niya ang tao. Pero talig eh, tungkol sa kusug sa hangin, grabe na nung kayong gunit o kiyupos sa maong tao sa iyang jacket. Hangkod na kuno na luya ang hangin misurrender. So, ang adlaw na saan? Ang adlaw, padayon lang siya sa iyang paglamdag, banuwag siyang kainit, naglagiting nga kainit, hangkod nga ang tao kuno mihubo sa iyang jacket. Hindi ka mahubo, pero tinginita, no? So, muna, nidaog ang adlaw. Ang lesson learned sa may mga leksyon kuno ni Ana, we can do more with gentleness than with violence. Dako giday kayo ang mahimo nato kung ipaagi nato sa pagka malumo kaysa gitawag nato mga violente nga pamaagi. So the gentleness diay ang daog. Apan lagi kung nato na makita ron sa mga media, labi na sa TV, sa lida, sa sini, mas halinon kayo kung ang imong salida o hinanawan kayo karabang mga gubat-gubat dire, pinusalay dito, dinunggabay dito, o guban pa no? Ng mga violent nga pamaagi. Labi na yun kung war games, war magyod ang istoryahan, gubat gani istoryahan, nagsugod pa rin niyadto pa, no? Niyadto sa Wild West pa, sa Amerika, cowboy o Indians. Kunya din sa tuapod, kato ang salida, kawahin sa mga Muslim o mga Christianos, hinangok kayo na siya sa katuong kuan, sa media. Grabe kayo. O, katong sa RSAP, pwerte yung daghana ito nagsunod. No? Giyon sa man itong pagkansa, ang patay man taraan, ang mga RSAP soldiers na ito. So, unya, nabot ang, well, nagsugod pagani ni sa atong istorya, no? Nga gibalik-balik na nato. Kada tuig yun, ang kanang debato o matan. Mot lang doon. Kapila mamatay si Kwan Magilan. Basta si Lapu-Lapu kuno ang nagpatay. Pero ganahan kahit na. Mabalik-balik. Bisan sa World War I, wakay tanak. No?
ay kanya to World War One para binagsara kayo World War Two kaya kita naka ang uban ni kaabot man kontra Hapon muna nga ang violence mura ba og ning prevalent grabe na yo kayo nga makita na to sa kadiling ba sa ato karuan nga kadiling ba no? Sa ato nga kalibutan ron muna nga gani makita na nadaan nato na sa atong pamilya oh na ay silingkahay sa atong pamilya sinagitay di binunalay kinusiay mga bata po hinumpakay magkamera kayo ang butang maglalis po muna nga violent word namurag niya ta sa violent nga pamaagi pero na ba man ta na nga ningon ang atong Ginoo karon sayang ebanghelyo ron na sundan ninyo ako kay malumo ako. So gentleness niya. Ipakita niya ang gentleness. Nga gani, manam sa nagayon kita, makaingon. Well, kining tawhana, gentleman yung kayo. Gentleman, gentle dog yung kayo. Maayo kayo siya. Muna nga, malumo kayo ayong kasing-kasing. Muna kayo ningo man siya, sundan ninyo ako. Yun sa man pagpakita. Sa mga higayuan nga si Kristo nagpakita sa iyang pagkamalumo na kasing-kasing. Kaya sa kay gayon, kuno, nasakpa nila ang sa kababae, nga nanapaw, niya, kung saan may kibuhat ni Jesus, duko-duko lang siya, sulat-sulat siya, sa yuta, awa sa ibaw kung saan gisulat niya, drawing baka ito niya, o gisulat tingali ito niya ang mga pangalan sa mga nintambong na nang pasingan nga nakasala ng bayhana. Kaduhag yun, katulo, hangto ng lab, ng lakaw ang mga tao nga nipasangil kaniya, una pa yun ang mga tigulang. Tumapa, mga tigulang may nag-unaglakaw. Mas daghan siguro ang mga sa nga ilang nakita, nga gisuwat ni Jesus. So, unsa may kibuhat ni Jesus? Gikasabaan ba niya ang babae? Iya bang gingegi iusgahan ba niya ang babae? Iya ba yung kinsam ng saa mo? Kinsam ng saa mo? Tanawra God, ano saan ka? Sa may mangyipot, wala. Igo lang siya na nanguta na asa mali sila. Nga naman siya nga ang kanimo. Niya, ang babae, ako naman God. Huwag yung nabilin. Ging naman yun niya ang babae. Na, oh, sige lakaw. Lakaw na, oh, ayaw na pagpakasala. Ayun na nabuhata, kontinuod man. That's showing the gentleness sa atong Ginoo. Huwag niya kasabi. Huwag niya bayulente mamaagi. Ingon pa pananglita ni atong iyang sambingay sa the lost sheep, no? Ang karnero nga nawala. Out of 100 kuno ng mga karnero, usa ang nawala. Iyang ipasagdan ang mga iyang gibilin, ang mga 99. Kaya nibawaman siya, basta grupo gani ang mga karnero, di na siya mapataka lang og lakaw, no? Namin na lang gitawag og support group ni mga karnero. Grabe ni karnero, no? Kuhaan kayo sila, mayo kayo sila mag-hugoy-hugoy sa sagusa. Doon na lang usalang yun. Nga misibat baka ito, naisalaag baka ito, nawala. Iyang ipangita. Iyang ipangita. Pagkakita niya, wagin bunali. Wagin niya guruya. Diyon sa man, gipasan. No? Gipasan niya. Gibalik niya ngadto sa iyang 99 kama karnero na nabilin. Ya, kaya ba man ta? Kaya sa kasambingay, ang katulang nawadan, mato si Jesus. Nawadan siya sa iyang mga katauhan. Sama kita nawa kaniadto. Ikasabaan ba ta? Wala yun, no? Doon na ba'y nagkutsya na nato? Doon na ba'y nagpakonsensya na ito. Huwag yun. Huwag yun tayong ta. Nga nakadungog ta itong Ginoo nga dugang sa kasaba. O so, puno sa kasaba. Ingon man, tapusan, no? Isa sa mga ipakita niya gentleness sa iyang kasing-kasing. Katuong istorya sa prodigal son. Dito naman tayo ng prodigal son.
Yaning kanang gitawag na to og dunay igsuon nga magsuon nangayo og katigayunan buhi pa ha? Buhi pa ilang papa unya may bawon ta nga ang amahan wagi mo dumili oh ang sa gipangayo sayang kamanguran anak ihatag niya wagi po pangutana walay panugon wala lang dili freely given ang freedom niya sa paggamit sa mga butang na iyang napanunod niya. O niya, para may istorya, the prodigal son man, prodigal, ato pa, usik-usikan, na, prodigal kayo siya, grabe, nga, ginastuhay sa kwarta nga nahalin sa iyang katigayunan. Ayang to, nga miabot, sumapa, nga wagid siya nahot. O niya, imbalik siya, ato samahan, hindi kasabaan ba? Aw gitulisok ba nga gani sa istorya pa sa prodigal son nagpaabot to siya nga mobalik kay nganong layo pa nakakita man siya no pagkakita niya gihangok gakos niya ni hug niya unya ngin nala ato sulubin niya sapatos tatong singsing nga amoy timaan nga kita sakop ta nining pamilya ha isulob magkumbirata. Pero, wagay kasuko nga nadungog niya. No? Ingon nun siya, malipay ta, kaya niya na, akong anak, namatay niya siya, pero nabuhi. Gawas niya itong kiniiya sa saka mag, ang magula nga, daw, nasuko yung kaya siya. Na, nasina ba ka? Or, unsa iyang huna-huna, iyaman nung anggi, tulisok ang iyong mahan. Ano ang sagot ka? Niyarap ko din yung uban ka niya. Huwag yung kumubihan. No? Mga mo, naging ng taong samahan nga. Oh, sige lang dong, maaman ka, uban ka na ako. Oh, waman ka mubiha. Sa to, eh, mong tanan, magdipay noon ta. Kaya siya nawala o karon ni balik na. So that is how gentle ang atong Ginoo. Ingon ana ang iyang kama maluluyon or ang pagkamalumo nga kasing-kasing. Muna ningon siya, pag sunod mo kanako, kay ako malumuman. Na po yung lain istorya, sa ka-author, no? Nasubasahan ko naman niya tanan, no? Nga, doon na siya sakit sa iyang luyo. At diba, no? Muna nga, di ko siya magubuhubo, no, pero may ginagsulog siya cult. Mag-cult yun na siya. Kaya mawaw, ligay kaya siya. And then, kinanglam yun, andun na yung physical exam. Medical exam. So, nagkurog na siya, kuyawa na siya, no? Unsay kasulti sa doktor, nining ako nga naghibat nga dugukan, no? Kanang spinal cord, no? Hiwi man, o osteoporosis, I don't know, unsay, unsay nang sakita. Muna nga, gipasood siya sa clinic, sa doktor, i-examine. Unya, ipahubot siya. Pero ang, sa iyang coat, exposed na iyang lawas, iyang luyo. Muna, gigunitan sa doktor ang iyang naong. No? Gitanaw niya ang naong. Unya, magkamanad ko, doon na siya gisuwat. Lakaw ang doktor, ng gawas. Ang katupon ng lalaki nga mga author, iyang gitanaw sa may gisuwat sa doktor kaha. Huwag ba kani magsulat o batik kayo? Nga hulagway sa ako nga kuan luyo. Pero on saya nakita, ang gisuwat sa doktor nga he has a beautiful face. No, doon na gisay beautiful face ang iyang naong nindot kayo. No? Muraog kurma, nindot kayo. Nasagmuyo siya. No? Katong lalaki nga nagpa medical check-up. Kaya di ay nakita niya how nindot kayo, sensitive kayo ang atong doktor. Dili siya gusto nga masakitan. Positive kayo. Gagipangutana sa, do you love God? Or do you believe in God? Ingot sa, yes, I do. So believe in yourself. Igo lang siya gignan, no? So if you believe in God, you believe in yourself. So nindot kayo ang iyang nakuha ng leksyon ni Adto. Na? Nga di ay tao,
nga tuod nagila siyang kagalingon nga bati kayo, pero dunay laing tao nga sensitive sa iyang pagbati. Kaya ibao man siya kung gisultihan pa niya siya, nga ibao naman siya unta unsa kahimtang niya, sagmuyog siya. Tanaw ra gud, no? Di ba? We are not so sensitive sa mga feelings sa atong isigkatao. Alam niya itong istorya gud na nanguan, na nanginha sila, nanikop sila o mga isda, mga kasag, duha na sila kabuok, nga ang usa bungol, ang usa sad, pahak siya, atong bungol ingon, hakpa, sa ito pa, siku pa ba? Nagtuo sa itong kuan, pahak, o, bugal-bugalan siya. Aging na siya, ngulbo, ikaw ngulbo, bungol. Hakpa, pahak, ngulbo. So, we are not so sensitive kayo, no? Sa feeling sa uban. Mabita na ang gitawa karo gender sensitivity. Nga kinala sa mo ilata, unsay kakayahan, either ikaw male, o ikaw female ba, o kababae, o lalaki ka, be sensitive. Nga doon na siya kakayahan un. Ayaw, ipahiubos ang iyang pagkasiya. No, tungkol sa imo lang pag-ingon nga babae ka man good. Ang sami atin isulti, kadaghanan, babae ka man good. No, muna na ang imong hina kay ka. No, ingon ka sa ayot ka man good. No, be sensitive. Di na maawang ipasabot ni Kristo sa iyang pag-ingon, ako malumo. No? Ako malungo, sunda ninyo ako. So di ay, kining aturong ebanghelyo, naghisgot ni the challenges us, no? Nga kung pananglitan sa panahon, nga dunay mga masugatan nato, nga kagubot, di na yung angay nato, nga baslag gubot pod. No? Kung ugaling nga dunay, ingunta, nagpasakit ka nimo, it's good nga dili dai na ato sad nga kanang baslan o masakit. Kay kung ingon na buhaton, tama pa nang litan, magbinalik ka sa imo, adi na mahuman. Balikas. Hangtod nga mo abot na nga gitawa og dili pa utang. Adi pa utang. Masulti mo diri, adi na pa utang. Muna ningon siya. Kung naaday mga hingunana nga violenting pamaagi, face it with gentleness. No? Kung doon ito'y cycle of violence, putla na with a cycle of love. Ano yung mananghihimo niya, no? Unya, sa pananglitan, doon na sa tayong mga challenge po nga masugatan nato, nga tingali, kita, no? Na biktima niya nang gitawag insensitive feelings nato sa uban, doon ay insensitive kayo para nato, well, be gentle also. Kaligay mo man ang iyang gihingon ka nato. Sunda ninyo ako. Yes, resud. Yes, dili sa yun. Yes, mingunta, mura man sana o ka ng pasanunon ako. Kanindot lang kay gingon siya, ang akong yugo sa yun. Ang ipapasan ko ng yugaan, di man kitang duha sa mga yugo. Muna ako nang gisgutan kani ato. Kanang yugo nga ang parihak yun ang gidakon sa baka, nga butangag yugo, duha ka buok, aron pariha sila o kineng gibugaton nga gipasan. No? O iyang giguyod ba? Naningon man siya ang akong yugo. So iyang yugo, taban ka, parihas ta, pero nindot, kay naaman siya. Kung galing minus ta, kibaw ta. Like for example, ang usa ka baka mubo kay sa usa, ang tanan nga mga weights, ang tanan nga mga gibugaton, adto gina sa dako. Mahino na lang, ana na to, kakuta, ubos pa ta kang Kristo, nibaw ta, na ay nagpasan alang ka na to. Kay siya, ligi, naghatag ka na to yugo. Ang yugo nga atong papasan, o ang igihata ka na to, nga pasanon, gaan ang yugo, alang gina ka na to, o ba itong Ginoo. So man ay ang ingon, itamo o sa punta, magmalumo. Sama nga ako malumo, sama nga ako mapabsanon,
Manalingan siya nga magpamusanon kamo sama sa kabata, dili pagkabidata. No? Pagka mapamusanon kamo sama sa bata, nga doon na tayo mutabang. We are dependent sa atong Ginoo. Nindot sa gani, kaya ligi, labi na karun. No? Labi na karun. Ato mangi pasidunggan ang ato ang mahal nga segunda patrona. Ang benen sa Beret Carmel, ang sakay bata kung sa gisaan niya, no? Kinsa ka itong magsulob sa bronze capular, iyaging panalitan o iyaging luwason sa mga kalayo sa emperno. Kuno galing kuno, adun na pa yung mga kalapasan nga kita. Ang ngayon na ito, alimpyuhon dito sa purgatorio every fourth Saturday nga itong pasidawag nga ito kaniya, may makapalingkawas ka na ito tungkol sa palabang sa mga berhen. That's how we feel as children of God. No, ingon ana ang pagsabot na ito, ang pag-ila. Nga kita, usab, sama kayo mga bata, andunay ng kinahanglan o panabang. Nakinahanglan kita o tabang sa atong Ginoong Diyos, well and good, kay naaman ang atong mahal na Berhen Maria. Ang Berhen sa Carmel. Manindog taruan.